Kami ikaw nagsabaw na manok uy. Kami tayong mga manok ni Lola diri ba? Kami tayong sabaw sa manok ni Lola. Murok ko ba? Meron sa budo. Tama din. Dili lang sa tabangan na ang dakpon na manok. Karong dakpon na. No, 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 no. Bruh. Ito. Ano ka to? Kapuyo. Oh, ano naman to? Dugo yung nakita ang manok dre. Paita dyan na yung mga pinakita ng bungot ano. Wala di ko mabaligyan na bungot-bungot. Uy, pari na oh. Nangita o manok. Turas pari dyan na. Ako may kabuangan ba? May bukong dito. Ako may kabuangan. Ako may kabuangan na niya itong pari. Kung hindi siya lagi sa balde ng buko. Nakarubat. Kaya tawagan ako sa Pre! Hey! Dali mo manok! Dakpan ako! Dali na, pre! Dali na, pre! Dali na, pre! Kaya ikaw muna ko! Ah, pre! Nadriyo! Sure, jug ka na ang manok diri, pre? Lalagi tingog-tingog, pre. Tingog kapa-kapa. Lagi tingog sa ilalong balde. Ang saan man na ni pagtingog ang manok ka ni, pre? Ngit-ngit kay diri ang balde. Magpuyo origin siya diri. Pangandam dra, pre. 1, 2, 3. Tikpa, pre. Laman na klaro, pre. Lubi man ako manok, pre. Lubi man eh. Klaro, pre. Huya!